Gihikap lagi ko ni sir sa DRPS2. bukton tapos iya kong gihilot. Dili ko layhan sa iyang gibuhat na ako. Kaarte ba nimo? Gihilot ramang gud ka ni sir. Wala ramang gud to'y malisya. Naunsa man ka, uy. Sayop ang gibuhat ni sir. Learn to say no. Bisan kinsa man, walay katungod nga hikapon ang bisan asa nga parte sa imong lawas. Dapat kabaluta kung unsa ang luwas o dili luwas na hikap. Unsang kalahian sa luwas ug dili luwas na panghikap? Ang luwas nga paghikap mao ang mga DRPS2. paghikap nga mabati nimo ang gugma ug luwas. Sama sa gakos gikan sa imong mama o papa o high five sa imong higala. Apan, ang dili luwas nga paghikap mao ang mga paghikap na dili nimo gusto, dili ka komportable, makabati ka og kahadlok og kasakit. Sama sa paghikap sa imong pribadong parte sa lawas na walay pagtugot gikan nimo. Walay katungod bisan kinsa nga muhikap nimo nga dili nimo gusto, bisan kaila pa nimo siya o DRPS2. dili. Isumbong dayon kini sa imong ginikanan, kasaligan nga hamtong o otoridad. Imong lawas, imong desisyon. Kung aduna pa kay dugang na mga pangutana, i-text o itawag lang kini sa 0915-259-3029 o bisita sa among opisina sa IBP Building, E.G. Blanco Drive, Barangay Piapi, Dumaguete City. G-Wave, promoting gender justice, making waves to end gender-based violence.